So hi guys, maayong udto sa inyong tanan diha. Nagkaon na ba mo? Karon di ay magluto ko ginisang sitaw. Kulubot na ang akong sitaw. So ang kunat niya, kunat jud siya. Pag kulubot na jud, makunat naman jud na uy. Pero lami ra gihapon bisag kulubot na ni. Tigwang naman guni akong sitaw. Tag-as pa siya, tag-as. Pero pag sa probinsya, lami yun ang mga kuan sitaw dito, kay fresh man siya. Pag diri gud sa Maynila, ginapalit nimo siya, dili na yun siya fresh, kulubot na. So, pila naman gud ka-adlaw dito sa akong ref. Diri sa among ref ba? Ako jud ref. Wala ko yung ref. Gihulam lang namon ni among ref, dire. Kaya naman may sariling kondo, maong napod may ref. So, yan. So, magisa na ta. So, nakahiwa na di kong bawang sibuyas o kamatis. So, ayan. Mainit na akong kawali. Ganiha pa. Abi ba ninyo, anong diri namin nagaluto ni ate? Kaya ang among kalan ba, naguba siya. Dili na siya gaandar. Kining kalan na mo, sa kuan na siya sa Bicon. Sa Bicon ni siya, sa kondo ni siya. Diri na jud ni siya. Pag abot na mo diri sa building, naana jud ng kalan na. Kaya lang, yung mga gamit gud nila, dali lang siya magubaan na pag kuan. Isunod na po nato ang bawang, sibuyas, yan. Tapos, siyempre, gisahon sa nato. And isunod na nato ang karne. So, yan. Gisa na nato. Yan. Mo dyan yung struggle. Minsan, pag gusto ni mo makaon, kailangan dyan magluto dyan ka. Hindi ka pag-asa-asa. Babe, uli na diri na anak ko'y giluto. Nagluto ko para nato. Ayan. Kailangan igisa lang nato maayo ang karne para dili siya malansa. Malansa man gud siya pagkuan. Dili nimo siya kaigisahon. So ayan guys, nalunod ko na pala ang sitaw, luto na. Ang sarap. Ayan, ginisang sitaw, luto na ang ginisang sitaw natin, ready to eat. So ayan. O diba ang sarap? Yung sitaw. So, ayan guys, mga unatay. Yung akong sitaw. So, dili ko makaon sa Tupperware. Wait lang. Ang sarap. Lamig kayo. Okay kayo. Sarap. Ang sarap.